Diyan magkasakit pagkakawa ka na to. Kapasakit lang ko kung masakit, di baling ako, di alam mo. Hi guys, good morning. Nakapunta sa itong munting kusina. Saba-saba na punta guys. Taro nga itong kamera ba, mura maghihubak na kayo po man. Nanapag ito rin magsaba-saba na punta guys. Magsaba-saba. Ayan kayo itong Panginoon. Yun, natali. Magluto tagpuan guys. Magluto tag ginisang pitsay. Katong butang ano, lamang manok guys ba. Yung prito tag isda. Okay. Kita siya magsabasab guys. Kaya so natulog pa itong kuan. Ang atong vlogger natulog pa. Pamamata itong vlogger guys. Tulog pa. Kita siya magsaba-saba. Tapos yung unahon siya para ka senior utan. Uy! Good morning ma'am. Kita na beli sekian gabi. Oo be? Lagi mo ang tinimplang gatas na bugnaw na. Pagay nagkuhan. Guys, good morning guys. Lagi na tinimplang gatas daw pa na mainom. Yung sakit ng tiyan. Kinadaga na magbalik. Kinadaga? Kinadaga? Kinadaga. Kinadaga na gusto balik. Kinadaga? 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 Kulbahan ko na gabi guys. Kaya sakit ko na yung tiyan. Natruman ako ng sakit-sakit sa tiyan yati. Hi guys, magbuntag medyo tanan guys. Mainit ah. Kuyawon. Gantakuan guys gatas. Kuyawon naman kung sakit ang tiyan di. Tayo dyan. Tugan putag. Biso ako yung nervyos. Manervyos yung putag kapil. Kasi balita nga ng sakit ang tiyan. Nadaga lang eh. Nadaga. Siguro na bisita. Nadaga ko no. Kulbaan ko ba? Kaya ang regla kay na yung mga tibok-tibok ng gawas ba? Normal ra siguro na. Nanay siguro na. Dugon nga. Nga ni bagikan tag operahan. Dugon na ta. Normal ra siguro na guys na agad ang regla. Na yung mga tibok mga gawas. Nga ni bapod mo guys. Katong na yung nakatry na operahan. Pag regla ninyo kanang nga ni bapod na daghan dya. Na pa yung mga tibok-tibok ng gawas kay ganiya pag share na gikulbaan ko gabi eh. Sakit na nga ang tijan. Karon akong buntag nakakuan nga. Regla na dahil ko. Gabi ba ko sabot sang gibati ba. Nanak guru siguro na be. Nanak di siguro na be. Kaya katong mga nangkuhan sa pag-opera, mapil na diya. Siguro. Kuyuhan lang doon. Di sakit ang tiyan. Kanaraban sakit natin. Natruma na ko anang yati. Emergency na yun. Nawala ang sakit na eh. Sakit mo niya po natural ka man nagdugunta nga. Muragbog ka katang pusoon. Nanang gatas. Yung kulbaan man ka. Siyempre, katong emergency tayo na ang pupo. Kitang tiyan. Katong may kuya, kanang kuyapan ka. Ang kurug ang tuhod na ito ba eh. Sagun sa kaisog ng tao deh. Huwag na yung mga inanang mabigla ka mo kuyawan ka eh. Lagi, kuyawan lagi ko ato guys. Kung siya nakuyapan. Ngurog ang tuhod ko. Sablog na unsa. Munang na, murag nakuan po ko mga sakit yan tiyan guys ba, makuyawan po. Tubuan po tag nervyos ni mo eh. Nabay nervyos ang lalaki, wak mo god. Naoy. Kuya ra ba ning laki ang nervyoson. Yan. Misig dagan-dagan. Eh dagan-dagan. Pero sakit ang tijan. Ay di man tijan sa kuan ba? Puson? Puson.
Pero normal rani. Isa ka normal ang imong gibati karon interview. Di man ka makarelate, di man ka baji. Grabe ha. Nangutana ra ganita. Di ko no karelate. Unsa ka normal? Mga baji ra man gajud mo makarelate. Kay ran may baw-an nato sa atong kuan. Unja, di pa jud lali mahimong baji. Mga anak pa, dugon pa. Ito guys, di bitaw lali mahimong baji, labi na kanang nakarelate sa ang naagian. Labi na kanang mga naoperahan na, labi nag mga anak. So, grabe. Tumoy ra gajud sa buhok og gibatiin nimo kasakit. Kanta lang ni kagkuan. Napakasakit, Kuya Idi. Ang sinapit ng aking buhay. Oh, mga ani mo eh. Wala ka kulba di man madrawing ang gimuhang naong gabi nang sa mangka. Siyempre, nanabok na ito kuntiyan. Diba, bito kang Giwaos man kasi magkagbakod. butang kulbaan patag ang inana kay na truman ako. Itong kamong gajiso, itong isala kaya itong hugasan. Si mama tos tindahan busy. Busy sa iyang kuan. Ka istoryahe guys, istoryahe ba? Sige yan na to pa guys, manglaban na. Muna diyang trabaho, guay klase, manglaba. Manghinlo si diyang kwarto. Napakasakit, Kuya Idi. Kantang lang mo sakit be para din nyo maramdaman ang sakit ba? Kundi, aray, aray, nako. Lisod yun guys, magkasakit guys. Lisod kayo. Anong amping na to itong kagalingon. Sama sa pag-amping sa atong Panginoon, sa atong kuan. Sama sa pag-amping sa Ginoo nato, atong amping atong kagalingon din atong busuhon. Jadi lalim, mga ospital. Yung ospital sa pilakadlaw may kita-kita. Kita damdamin. Uy, kita-kita. Bitaw, sino bitaw? Bitaw, masigar akong tawag ni mo. Diba, baya kang yun sa tika pagmahal ko. Minahal kita be. Pa hanggang ulo. Yan ang minahal, yan ang kuan ko sa iyo. Ang pagmamahal ko sa iyo. Walang katulad. Tandaan mo yan. Kung gaano kita kamahal. Ingin ko ninyo, ikayo ay dundunay. Narabay mo na, ikaw ko. Kini ako na niya ako ha, pag good vibes ba? Kung di mo katawa, bahala mo sa buhay nyo. Ginoo ko, Diyos ko, tabangi. Maluto ni daghan kaya ni. Nganong, nangyingan ko gabi nga sakit, agang tiyan, nganong mura kag nataranta. Siyempre, taranta, kaya bawa na ba yung sa itong giyagian ba ya? Siyempre niya na sa kaya, sakit ko na yung tiyan, nataranta na po ko. Nataranta siya ko gabi kaya, kaya na siya na po nagigda na, sakit ko na yung tiyan. Itong, muna po ko katartulog, silang ko niya mata-mata. Ako sa silbaran. Masayang buhatan. Huwag ka magulo. Ipapatulong kita. Upo ka dyan, upo. Upo, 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 upo. Upo ka dyan. Magpakpak dahil ko singkamas. Ayaw lagi pangusog din. Hindi mo kumangusog, magpanit raman eh. Oh, loto ng atong otan. Ang ato na itong lotoan. Good morning, Mingkoy. Nagpakpakan ng singkamas, guys. Bakit ngayon ka lang? Kay lami ni si Jan, labi nas karon nay tiginit bali mo oh. Hindi pa sakitin yung sawa guys, palamiira. Ilan mo pamislit? Gilan gawin kaya na. Hindi mo pislit na ano mo kunaw. Ini bitag tag doon sa bana, may wala man siguro ganay akong bana na ako kay di na mo ko tag doon. Inyag di mo hilamon. Sabi ba mga pakuan kay mo na.
pakyot kayo mo permira. Papyo. Kamot mahiwa. Nauyog ang kamera inig ko ni mo. Baby. Ako rin ni. Hindi mo na mangsul. So kung saan din ang inigdot ni mo di ay. Gaan na mo na. Doon. Turo naman ng may nga na magiwa. Ito yun. Wait na. Mahala niya ang asawa niya kaysa. Kini kagabi hapi-hapi udag yun. Ay lang ang puro manok hapi udon. Eh sige lang puro manok hapi udon. Di na mo sinaw yung asawa. Hapi udag yung asawa. Happy udang? Happy udang ba? Para mo sinaw ang balhibo sa asawa. Pagsiuroy. Suroy. Mama. Bisbis ko sa tayong oy. Hapi udon lagi kaya mo sinaw po ng balhibo sa asawa. Dili kay manok kay hapi udon. Nakaling ba naman? Mama, Tupperware. Dara pa man biyo. Dara pa man. Ano lang sa sakuan. Hadari sa. Dami ni siya guys yung nag-mabugnaw na. Kutuuton ba? Ito yung lamig kutkuton. Kutuuton. Unsa dahil lami hutuuton? Nariak man ka diya. Ay sinapos ka, gabi kuyawan ka. Wala ka jatig. Siyempre, pabawi mo sa kuyaw. Pakuyaw mong pugod ka. Biyuson ka. Sa sunod, huwag na ako'y batiin, hindi na kumaingan. Tutlokon ka. Ay, di pa kuhan kayo na. Kaya, nervyoson ka man. Hindi na nervous kung may bawa na itong kalit lang kon. Basing ma, yung tonsis po tagapin. O gabi huwag ka nakatugtar, nagigwaos ka. Siyempre, bantayan ka. Hindi na kumistorya sa sunod. Inanak kita mo, gabi. Kahit ibus ko yung buhay ko. Ipiki. Grado po yun. Kahit ibubis ko yung buhay ko para sa'yo. Yung pag inanabit taon mo, mahawa ka. Mga gay taranta man ka. Siyempre, katuma lang eh. Sabi managay mo na po kung arsa, gisakay ko ng tricycle, dead na po dito sa emergency. Makuyawan, maramang protection mo ang reaksyon. Boy Scout ko din, laging handa. Ano na diya, ako rin ikuan. Ilbog ko sa diya. Ay nako, ang buhay talaga ng buhay. Nagniwang daw ka pa. Sige nun. Hindi ako'y nabasahan sa comment. Mugwa puro babay ko ba basta uniwan ko. Tanaw nung ulit ako ko, bingiwan ko ba. Kuhan ko ba. Sigma, kuhan ka. Matinga ka. Bisan pagwapo ka, wako'y labot. Hindi ba iya? Grabe ya. Grabe ya man. Kasi lagi pa rin nagdungan. Hindi naman po ito magapanghambog sa itong kagwapo kaya wako na nilabot. Luya po doy. Da. Kasi lagi ko ang bugi. Ay ito ba yun? Nanghambog ng giyan tata nagwaputan. Inunulong mo kung nilabot. Nawa, nagimahang kulba. Sige man ka. Siyempre, naanan mo ka na dalaw ra diya, regular diya na ibsan nito ng kakuyaw. Kuyaw ba ya? Ramang good kang di pa kuyawan. Para Inuratang ino na kuyawan ba ka nervyoson? Nervyoson yun, kuyawan yun sa kayo. Kung bato kung saan ako. nahara kang di pa kuyawan. May pahinay makipagsumbagay mo. Makabawas pa kinikulba, di takabawos. Kabawas lang. Patay sumbagay kahit bahalag mga pupuning ipon kahit makabawas mo ka. Yan mo din isumbag sa bungbong nga gimuhang kakulba. Hindi ka makabawas na ka. Ikaw ulo din ko. Ano mo yun, di man ka makabawas sa kulbaan. Kaya mo din isumbag sa bungbong di mong kakulba, di makabawas na. Hindi ka ba lagi? Kupi ang guta. Ang kulbaan ka, mangita kagaway, pero makabawas ka. Galante, manday ka. Salan bay. Bahala, nagmangura ka gimuhang tuhod sa Kulba. kakulba. Di lang ka mangitag baus. Ano mangita magkagbaus nga kulbaan ka. Natural naman na nga kulbaan ka. Adyo ko yung nga kulbaan ka, manumbag kagkalit. Pero makabaus ka.
Kuya, kunay mo ang prinsipyo. Kaming ko, no? Kuya, prinsipyo mo ang Papa Junjun. Salan man, Mingkoy. Kinabuhi. Kulbaan ko nung siya, may kunong makabaw siya kulbaan. Kinabuhi, Mingkoy. Parang life lang. Pagbantay Ming ko, kaya pasig si Papa ni mo makulbaan, pasig ikaw may malambos. Kaya ako naman ang pinangga. Mingkoy! Tubag naman, Mingkoy! Dali na. Kailan na siyang naong? Ay, nang naong yan nga. Oy, Mingkoy! Oh? luwi ra baka, kay dinagdaag ra baka, kitaan na makadanas gawas, bugnuon na, kang ano na si Jack. Gabi ako na pong gitabang, gigibugno na po, may kinakagawas ko. Pero may lamang kagtabangan. Dili sa isog na rin siya. Kanang mapangkubaba, ba di siya musukulog kuhan, dagan ra. Luwi na siya guys, kay mong gawas rin na siya dihan, makita nga na bang iring kay tabangag bugno. Nagkuro ba kayo ganun mga iring na laag ba ng mga laki? Luwi, magkamingkoy, kay kinainggitan man kamingkoy. Siyempre, di siya kaingitan na yung pagkaon ri buntag udto hapon, napay merinda. Mong gawas ka, bugnoon man ka. Ano na siya diri magsikwa, natangatang. Tapos taas, at sa pikas kwarto giyan, nilalom sa iyang higdanan at magtago-tago. Wa, napagka nakatog, tarang, mura kag, Matuog ko rin kay labadang mo. sigog, higwaos. Siyempre, ba't nang hitabo sa una ba yan ah? Kuyawan ba ko ito? Kunya na kasakit yung tiyan, di na kuyapan nung ka. Sag natugra, bantayan. Siyempre. Kabaw dyan ka na kubi sa una pa, sigiyan, gamay pa sigiyan, magkailangan na sigiyan, ako dyan magbantay. Majog mo aksyon taglayas, kay banta dyan. Diyan magkasakit pagkakawa ka na tog. Kapasakit nila mo kung masakit, di baling ako, di alam mo. Diyan saan man na pagatiman. Di mo na kapagingon. Nga maitak magani ka. Muliyo ko diha ginagmay. Maitak magani ka. Magkasakit rin lang, di matog na may permi pa. Magkasakit ka. Permi di ang atong ginisang pichay with chicken. O, di ba? Natayudan. Kining atong pritong isda na galunggong. Isda ng bayan. Isda ng bayan, kuperting mahala. Isda ng bayan, dapat tag kilo, 50 ron ta. Mikoy! Kailan na siya? Mikoy! Right Ito yung sudan? Isda? Ha? Mutubag ka. Isda sudan, Mikoy. Pamaluto, Mikoy, ha? Tanaw na nga itong mga pasyente sa gawas guys, og nag-exercise ba? Atong susihon og atong lantawon. Taga pa lantawa. Ang muna og ambak karong piang-piang. Asa na mo siya? Oh. Ganan jud gani saka. Ganahan ka na, di ka ganahan ako. Hala, Wala na mo. namuwak. Agkuan. Wala tulo jud ka buok na muwak. Awa guys, namulak guys. Awag tulo o isa. Diba? Tulo. Namulak ang Namuwak kanang ang mga snake plant. snake plant. Wala, Stick kuyaw. plant. Kini guys. Tawa, eggplant. Lingin na magnaw eggplant. Ay lagi si Kikon dia kay Para lagi kuha kay masalit dan sa yang buwak. Ala, ang mga snake plants ma ba kay namuwak ma. Tulong ka mo, yawa. Gangan pa sila pamuwak. Kumotra ba kay namuwak? si Mama El oh. Mama El. Mama El. El. Loh. Kita mo guys, namisbis na naglingkod. Kinaay. Gawa. Nagpalaban ng bangko. Sumita po ka ba? Kay napad egay dyan liso na doon di ah. Ha? Dyan liso to apag duha na bilin. Natagak guys. Ito ah, ibabaw. Hindi ah. Tara. Ano dyan liso? Kuha na ko to. Mama ko na lang makaon nga murag mani. Kuhita pa. Napakoy giluto dito, kuhita. Unahon ng kuhiton. Oh. Tanawa na sila. Tanawa nag-exercise. Nag-exercise naglingkod. Kulong bala ko ba?
Alos ko pala. Ang saka? Kuyog-kuyog. Ako'y tiwas mabe. Alam, kanina man lang. La. Painit tay, painit. Murag paralyzed o murag kuan? Murag arthritis. Mga isati muna sa kuan be? Lagundi. Oh, ari nya direte po nog makauli gikan na kag Germany te, mari ka na yung dagang lagundi diri sa mote oh. Tagaan ti kag sanga. Kana sanga ra bay na ti duha ka buok. Palit ko nun siya. Ay palit. Pangayoon ra mga diri, palit. Gikan ra ni kuan ti gikan og lapu-lapo. Then gitagaan mig duha ka sanga muna akong gitanom diha oh. Ni daghan na. Duha ra na ka sanga nagagmay. Daga nagnaagi na. Daghan nag sigiyan de mo among gipainom karon ti kay gibubo siya. Lagundi na. Swerte ra ba kuno ng Ha? Swerte ra ba kuno ng kanang mga snake plant na mamuwa? Saman mo dato na tani. Hindi ko katunay. Katutunay. Katong singa datong buwaka nga namuwak na pud siya nga. Unsa man? Sahay ra kuno pud na siya mamuwak. Ah, katong flowers? Kato ba to ah? Ah, basta bulak. Murag Chinese bamboo ba? Ah, Murag Chinese bamboo. Swerte kuno pud na siya mamuwak kay sahay ra pud na siya mamuwak. namutingting lagi sa gulday, mura man ka nang manindahay og kuan. Sira ulo. Ang gabi. Anak layatan. Asa ka oy. Oy, gagong giluto dito, bahala ka, masunog to. Ikasari oh. Uy. Kuasa ni ba? Hani baning Saba kay kaliwara. Sani baning vlog? Sani baning vlogira ako may pa-vlogon. Aga akong giprito na nasunog na to. Mauna. Ano mo ang gusto mo? Ikaw na mo vlog. Sino ko ni mo pa-vlog? Ano ni mo? Bala na itong nasunog ni mo dito. Naka-vlog ka. Aga akong giprito bala mo. Mukhaon dyan mag-uling do. Kuasa ni ikaw na po do. Lami sila siya porma. Sila may. Lami sila siya porma. Sila siya buwak ni. Day, ako may lami. Ito may lami. Buwak ra mo guna. Sagbot mo guna. Ha? Kamarong. Nagpaigiring diha. Nagtagi. Pagsagipag ang mga hagnakat. Agbay sa asawang gwapa be. Tanah sa ang asawang gwapa. Ag-asawa ko. Gwapa kaayo. Isa mo. Isa mo ka na kanako. Ako wild pipino. Isa mo ka na sa nako. Din mula ko kumingon. Dugay po naman ni Olebe. Din mo kapadulong. Nawalit lagi gulay. Nainasama ko no. So si Pukpuk dia. Nita ko dari wild pipino. Ay kasag ikakong prito. Tikober. Ang prito sa agi sa kunong prito sa kunong pinakiay pa. Hi guys, majong bunta guys. Ako dari guys pasingat. Nagibili na ka ng cellphone kay naglantaw siya sa ijahang pinirito. Apa mas dyan naman ang kanong kuan prito. Napadagto. Nakatakang pa. Nalipay kadyo ko nakakita sa mga buwak sa snake plant. Pamuwak na sila. Nagdingan silang pamuwak. Humutra ba kadyo ni mang buwak dani ma? Humot ang buwak daning kuan. Snake plant. Hi guys, sa manamig. Pasingat dito sa kanang kuan gawas. Hindi naman sa tagkuan guys. Yakol. Waiting is the guys. Hi guys, it's me. It's you. Nabutag ako. Yakol
Cold everyday. Wow, nakita. Mamahaw na ta guys, mabukad na ta. Nanas mingkoy, ning doon na. Mamahaw na po kaming koy. Yan na makamahaw-mahaw na siya. Kasi ka mamingkoy.